Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong suwat suliran. Ako si Omar, 29 anyos. May live-in partner o wapay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa access road para sa main road. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko sa dihang bago lami namalhin sa among giabangan nga bay. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Nakabalhin na kitag bago na itong giabangan nga bay. Ay, lagi dong, uy. Lisod sa kayo dito sa una na itong iabangan, eh. Kamay kay gagianan. O pagit, tarong kaparkingan sa itong motor. Mao lagi. Mayo ni nga itong giabangan karon kay dool ra sa main road. Mao, cute. Mahimo ra man gani nga di ko nimo ihatod sa akong opisina. Kay one ride naman lang ko gikan din padung sa akong opisina. Sure ka? O gani. Pero inig uli, syempre, magpapit gid ko nimo. Kay nahibaw na ka. Sakay bigid permi dito dapita sa mong gitrabahuan. Oh, siyempre dayoy. Sige, anak na lang. Aron di na kayo hako para nimo ba? Tuyoon ra ba tong among opisina? Mausab. Sige day. Wow, sayuha. Milagro. Kasagaran malibe yung kag mga 10 minutes. Swerte lang ka kay dili istrikto ning atong amo din hi. Mao bitaw. Murag sugod karon, di na gid kay kumalitan ni kay di naman ko maghatod pa ni Daisy sa iyang trabahoan. Mao ba? Namalhin na ba mig giabangan namo karon? One ride naman lang siya. Gikan sa amo padung sa iyang opisina. Mayo hinuon ko mauna. Oh, mao gid pre. May gani kay wa pa ko makaluto. Kay nagdahamon day kag para panihapon nato. Lagi. Masi ko makasulti nimo kay nagdali man gud ko. Padung naman gumuuwan. Mao bitaw miuna na lang ko pauli nimo. Saong dako man kayong dag-on ganiha. Unya, nasayusap kog out sa opisina. Maayo gani kay na timing kaayo. Di pa mabundak ang uwan pag abot nako. Mao gyud dong. Samtang ng gabi pamantaw ni Uwana, uy. Saan mo man kanina to pag-agi nga perti mang bahaas kawas? Lagi oy. Lisura ba ya ini oy? Masa din ni problema din kay magbaha man di ay. Ay, gani. Hala na lang unta kong magsigig uwan kay naara may raincoat. Mao gyud. Kung ako sang ipugos ning motor, sigurado gyud kay nga maguba gini motora gyud. Teksa na lang to imong ano do, uy. Kay baw Mugi ka lang unya ta kung maubos na ang tubig. Sige day. Dong, kabantay ka? Gipasiminto ra ba nang nagunang bahay ang daan tungod sa ila kay libaong na kaayo? Mao bitaw. Di man gani paagian. Natuyok ra ba kayong pikas danda? Nga, sige na lang, uy. Aron maayo sad ang daan diha. Kay krapi na sad kay kalubak-lubak gud, uy. Mao lagi. Kunya, dili ka mo sabay na ko ron? Ha? Dungan na lang. O papalagi ka maligo. Off, manggod na ako ron. Anira kusbay. Aw, hala sige. Amping din hiday. Mayo Mart. Naglaag sa to ay noong samtang ka ay. Pasra sa ko pare ay. Akong partner, siya rang usas bay. Ge. Ge pre. Ge. Sunod na lang pre. Salamat sa pagsabot pre. Sa akong tanaw, murag uga naman ang daan nga gisiminto. Pero ano, wa pa man nila na paagi eh. Mabitoy akong nadunggan ganiha, dong. Naamang gani naglalis diya ganina. Unsa day? Mao ni among gikagubtan karon sa among giabangan.
Kay imbis right of way, dili na mahinoon paagian sa nagpasaminto sa daan nga kung buot hunaw-naon gani. Right of way man siya. Daga na hinoon ang nangasuko kay iya man hinoon nga gialihan og pisi ang maong daan para way mga motor nga makaagi. Ingon man mga sakyanan. Hinungdan nga nainit gyud ang ubang mga nagpuyo sa dapit nga among giabangan kay tuyok naman kaayo sa pikas para access sa main road. Ugon niya, Why magbuot na ako? Kay ako mo'y nagpasiminto din he. Pero right of way man ni ma'am. Nayabag na kaniya. Ako mo'y tagiyan ng itaadong. Apil na sa akong napalit. pero te, basig kining pwede ba makahangyo ba nimo? Tingali pwede ra masiguro namo nga kung mahimo tampon-tapuhan lang namo ang imong nagasto sa pagpasiminto dinhi aron nga imo lang mi pagion. Dili ba mo makasabot? Ako mo'y tagiya din he. Busa doon ako'y katungod nga dili na ako paagian ang daan din he. Nayabag yung tingali nga tiguanga ka. Masiyabag ka! Ay, naunsa naman tao ni oy. Unsa? Hasta mga tao nga maglakaw, dili niya pagion? Ay, mauna. Mauman bitaw may balik ko sa agi dinis ato. Kay musakay na lang ko nimo. Di siya paagi, uy. Pero gaba ni tigwanga eh. Oh, asa man ka? Atuon ako. Naunsa man taong kati eh. Basta mga tao nga maglakaw, dili nimo pagion. Tungod kay ako ning yuta. Og way magbuot na ako. Te, access road ni para na sa main road. O kami mga nagpuyo din sa dool, mas accessible ni para namo. Kay dool na siya sa main road. Kaysa mutuyok pa mi dito para sa pikas daan. Puting layo ataw. Oy, dili na nako problema dong. Wata mo mamuyo din he kung inyo man kung kuhaan og katungod sa yuta nga akong napalit. Unsa? Tayo paragod. Ikaw ba, no? Sigag insister nga napalit na nimo dinhi. Pakita ko nung papilis bi nga pagpamatuod nga napalit yun nimo. O kinsa man ka aron manugo nako dong. Hilas nimo. Sura gyud ang batasana dong, ay. Nagsalimuang naman taon ng tiguanga, uy. Mao lagi. Lisod kaayo. Ibasin kun biklo nato, kita pa hinoy sadan hinoon. Anak gyud. Ay, kung ingna nga, wala tayo mahimo ani. Adto na lang yung taagi ani spikas, bisag tuyo kunon kaayo og layo, mauni. Ay, ambot ka ini dayo eh. Wala hino ni problema namo ron. Di lang kay sa akong pares, kundili apil ang among mga silingan. Kay layo naman kay migtuyukan. Paingon sa main road. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ibutang nato nga tinuod gyud nga iyang napalit ang daan tungod sa ila. Bisan kon right of way ni. Sakto ba nga dili siya magpaagi sa mga motor ingon man sa mga sakyanan? Ikaduhang pangutana. Mas duol manggod og pabor sa damo kon adto miagi sa daan nga gipasiminto sa nangangkon nga siya kuno mao'y nagpalit sa yuta bisan kon access road kini para sa main road. Ikatulong pangutana. Tiguang na siya og nagduda ko nga basin ang iyang gipakitang batasan tungod lang kay tiguang na siya. Unsa may angay namong buhaton? Asa mami mudangop ni ini? Ikaw pa tong katapusan. Kung tinuod man ang iyang gisulti nga siya mo'y tag-iya sa daan nga naab tungod sa iyang gipuy-an, doon na bagid siya katungod nga pasiradan ang daan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Omar. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutanag problema nato kabahin sa to ang mga karelasyon, kapika sa atong higala, sa atong silingan, mga kamarites nato, ato ang barkada, ato ang higala, kung naamang ganitay mga giagian nga mga emotional nga mga
mga ordeals karong mga panahon na kay ning apil og kabugnaw atong relasyon sama sa ato ang panahon nga sige lag-uwan pero agoy ay lagud na ninyo gunahon na ipadana lang na binyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? O kumusta ang ato ang mga sukintig paminaw? Hinaot unta nga pag mata na to ganinang buntag, nag-stretching ta, wata ni kuha dayon sa atong cellphone, nagpasalamat usa ta. Uy, no, nga hay, salamat nakamata in taon ko kay naarabag yung bang wa nakalimtag pukaw ay nadayon na, no? Pero ikaw, kanang ning mata ka, sumuna ay mo hunahuna-on nga naaragod ni kaluwasan, kasulbaran ang atong mga problema in life. Ha? Ayaw mo kawagtangag pag-asa. Ay mo kuha dayog cellphone. Ako usahay no, guilty. Bi ako ana ay. Kalimutag pasalamat dayon nga thank you Lord. Good morning. Tabangi ko, giyahi ko. Nga unta, matiwas na ko akong mga buhatonon karong adlawa. Ang wa na ko nabuhat gahapon. Mahuman unta na ko ron. Dugang sa akong mga buhatonon karong adlawa. Wa unta ko'y mapasakitang tao. Mapahimuslan unta nako ang mga grasya nga imong gihatag nako para makatabang sa ubang tao. Sus, kasimpol ana nga pag-ampo, no guys? So, suwayan ko no na nato, no? O, uninig mata na to, tanaw tag samin, manudlay, minute ka, ay kagwapa nako, oy, buyag. Flora Maranyo, mayong adlaw nimo, also to Rosie Ababon, Limbo, ato ang mga avid listeners ni kuyog si Marilyn Balili ug kang Roger Dayondon o Mandak, and also to Ma'am Beverly Padua de los Reyes. Hello and greetings inyong tanan. Letter sender na to karong adlaw kay si Omar nga 29 years old. Ako sang kuan akong kapibe. Here, 29 years old na live-in partner og kalamis init nga kape. Naanagpuyo sa Cebu City. Punto legal ang ato ang napaminaw nga drama. Kaganina, marag ang lalis nila no kaning agianan sa Danba, Access Road, no? Kay namalhin man ni sila na sila abangan nga balay unya medyo naa sa suok, naa sa sud, no? So, di sila ka kuan kanang kaagi, medyo yun na bay mga namuyo kaso lang ang tag-iya dito murang ngilad magbatasan, no? So, ubang silingan nagka-problema kay layo na kuno ang ilahang tuyukanan padong sa main road. So, una niyang pangutana, murag ang issue na to ani guys no is road right of way, easement kana mga ingon ana, no? So unang pangutana sa ato ang letter sender. Ibutang talang nga tinuod gyud nga iyang napalit ang dan tungod sa ila bisan kung right of way ni. Sakto ba nga dili siya magpaagi sa mga motor ingon man sa sakyanan? Okay. Ani lang kita sa basis na to, ang road right of way, no, is a portion of a property nga uy na ay access sa main road. Unya, naamantay duha na ka parties na anay dominant estate ug servient estate. Ang kanang dominant estate meaning to say ang kana na silang mga naa sa likod, no, naa sa likod dili kaagi nga mo'y mangayo og access or road right of way or easement, no, of passage para makaagi ka. Servient estate mo na siya ang accessible na sa atubangan nga mo'y ingnon sa balaod nga kinahanglan ka muhatag, no, og right of way para makaagi sila. Dili pud na siya basta-basta kay kung naapoy laing agianan, no, ngadto padung sa yuta sa dominant estate, dili sa gyud ta kapugos anang gitawag natong servient estate nga muhatag, or kung naay laing agianan unya katusing agiana mo'y mas accessible, mas practical og mas pinakaduol sa highway. Now, ang ato lang gilay down para maklaro nato, no? Now, ang iyahang pangutana god is dili magpaagi, no, ang og mga sakyanan. Now, dili gyud na kung pananglitan wa gyud laing agianan. The law will allow kanang gitawag na to right of way or easement. Ug dili pud makabalibad ang tag-iya sa yuta ana. Pero
kinsa may makagrant ana, dili pud na basta-basta nga mo demanda nga hoy, hatagi mi hawani ni paagi ami dili sad no kay kung disputed pud na i-determine pud na sa korte. So kinahanglan gyud ta mo file og easement. Just because tag-iya kas yuta ikay nakapalit di na ka mo paagi dili na pwede. Kaya ang pagpalit nimo sa yuta, apil ana ang mga unsay mga naka-attach ana, naaba na siya na prinda ba na siya, naaba ni mga right of way nga paagianan kay nasabutan na ni sa una, kinahanglan gyud pud na respetuon sa bag-ong tag-iya or sa mga nanunod anang yuta. Ikaduhang pangutana, mas duol manggod og pabor sad namo kung adto miagi sa dan nga gipasiminto sa ang nag-angkon nga siya daw maoy nakapalit sa yuta bisan kun access road kini para sa main road. No, mao na akong gipasabot nga if your kana nga road right of way will be the nearest to the main road or to the highway, usually mag-grant gyud na siya. No? So dili gyud na ingon nga dili. So tan-aw na sa balaod asa ang most practicable, asa ang most accessible, ug asa po dili kayo ma-deprive. Kay kung atong hunahunaon ang Servient Estate, remember mo ang Servient Estate mo manay muhatag sa road right of way. Maalkansi sad baya siya, di baya niya magamit ang yuta. So balansihon gyud na sa balaod, no? Kung unsay makiangayon for everyone. Ikatulong pangutana, tiguwang na siya og nagduda ko nga basin ang iyang kitang batasan tungod lang kay tiguwang na saya. Unsa may angay namong buhaton ani. Asa man mi pwedeng muduol. Okay. Basin sad siguro no kay dili sad yun siya nga ingon nga kanang basin sad siguro dili pud ingon nga kana ganing sa tawag na to ani dili pud ingon gani guys nga ang batasan na gyud kay tiguwang na grumpy na posible ha posible gyud pwede gyud kaayo nga mo sa na ihang batasan maybe she's lonely kinahanglan pud siya silingan may pag ipanilingan lang gyud na ninyo kay kibaw mo no kaning mga road right of way issue ra magyunis mga silingan no nya mga kaila mga parinti unyag may gyud tag relasyon di gyud na wag gyud koy makitang rason nganong dili mo paagi di mo hatag og road right of way basin no nga nagkinahanglan pa ni siyag friend kay wa man gyud pwede dili nato matem nga tao balagin sa kaisog kung atong ipakita kaayo paghigugma pagpamaraig di nato parangan ang iyahang sapot ug kasuko pud nato no atong tarong og hangyo nga manang ano nagtawag manang kay masamot niya ate tita o anaon na natog storya kay para mas magaan-gaan ang buot kato ng tsa lula na patay unya dayto abi na tog tiguwang na niya tiguwang lagnaw unya bata pa samot gyud hindi mataga right of way ani unsaon na lang no so yan na tog tarong and then maybe we can call her sa barangay para atong check no kung unsa gyoy nahitabo og unsay maayong buhaton para mahusay mo as a neighbor, friendly neighborhood. Ani ato ang road right of way. Kay kaning road right of way di ba ni dako nga issue unta gyud no agianan na ba gyud nato as person. So sulay lang ha. Katapusang pangutana kay tungod man kay tinuod man ang iyahang gisulti nga siya maoy tag-iya sa dan nga naa bahin tungod sa iyahang gipuy-an duna bagyod siya katungod nga magpasirado sa dalan. Naa siya katungod magpasirado sa dalan kung kanang dalan wala pa gyud na declare as a road right of way. Usahay manggod sa title mismo kay tungod nagkasinabot na before pa sa tag-iya pang daan naka-annotate na usahay sa title or sa tax declaration nga kaning portion pila ka meters ani road right of way na siya. Unya, of course, inigbaligyan na o inigpalitan na didto, mao gyud pod no nga iyahang tan-awon ma-road right of way na sad gyud na siya. So dili gyud pod ingon nga wa na lang gyud katungod ang tag-iya no pagpasara kung wala po na naka-annotate as a road right of way. Ang inyong dapat buhaton is inyong kastoryahon ang tag-iya over the issue ngadto siguro sa barangay mahusay mo magpinirmahay mo magsabot mo. Okay? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.